mungkahi ng National Security Council na seryosong pag-isipan Tinuod ni. ay pagbawal ang Niyati na. ng Chinese social media app na Pistol. TikTok. Naban ng TikTok. Sus ko ginoon ka balong karon pa ta ng TikTok. Giban pag yun. Ala ka. Nilinaw ni Sa- NFC Assistant Giban manoon. San Malaya Sus. na wala pang kumpleto. Ang gawas pa mang kagbuanga ka. Naban pag yun. Sus. Naban ng TikTok. Ha? Sa bansa. Lalo na ngayon. Ana. tuloy ang Tagam! TikTok pa! Nakakita mo ana, nagiba na Ayon sa isang pag-aaral, Nagkapulubre ko gibana. ang TikTok sa pinakaginagawa. Ala, natanawa. Alak na may Ban gid guys. Unang Sus. sinaban ang TikTok sa mga government Giba na ang TikTok. devices Oh, sa pag ilang TikTok bansa pa na, aron mga nakpan yun mo. at Na. New Zealand sa pangambang Oh. paggamit Wala man bubuga. Si dire. Sige, sayo mo niya. Sayo. Tarawa. Giba niya no? Oh, tarawa. Daga na kayong ibawal na sa mga bata. Di na ngay tanaw. Ikaw musugot. Ang uban managpante na lang, ipalakran ng ilang Oy. pake. Puspon na, puspon na, puspon. Sige, Puspon na. pagpuspon niya. Dili na pwede, dili na pwede. Maghikay ka rin. Di na pwede. Ano? TikTok pa na, TikTok. Dili na pwede oy. Di na pwede iba na. Kay pag TikTok pa ko dire wala pa ko nahuman. Na. Pwede ko nahuman ng TikTok dire. Ayaw.